Sunshine News Blast. Sa lain pang balita, kamo ang kaugmaon sa Central Visayas. Kinimatod pa ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ngadto sa CVRA Athletes. Gipadayag ni Baricuatro ang kusog nga mensahe sa mga batanong atleta sa 2026 Central Visayas Regional Athletic Association Meet nga sila ang kaugmaon sa rehiyon. Sa opening sa Teodoro Doring Mindiola Senior Sports Field and Track, iyang gidasig ang mga atleta nga magpakita og disiplina, kaisog og maayong pamatasan. Bisan pa sa kakapoy ug sakripisyo matod pa niini nga daan ang winners ang mga nakaabot sa regional meet. Alang kaniya, dili lang medalya ang mahinungdanon kundi ang karakter, respeto o pagpaninguha. Gipahibalo sa niya ang plano sa pagigdambayayong sa Philippine Sports Commission aron makatukod og world-class sports arena sa Cebu. Ang CVRA magtapok sa mga atleta gikan 12 ka dibisyon sa Cebu ug Bohol, diin ang mananaog mupadayon sa palarong pambansa.